May buntag natong tanan mga kaigsunan ko kang Kristo, ani nasab kita karon sa atong spiritual empowerment matag Lunes sa buntag alas 6 gikan sa alas 6 hangtod sa alas 6:30. So may buntag og ang Dios magapanalangin sa matag pulong atong pamation karon og may buntag inguman sa tanang TFCC, Amlan, Mabinay, Pamplona, Baez, Tanhay og ang tanang magtotoo sa Ginoo may buntag kanatong tanan. So karon buntaga atong tun-an ang pulong sa Dios diri sa Juan 14 bersikulo 6. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan kun dili moagi kanako. So kining usa ka verse mga kaigsunan nga atong pagaisgutan karon, usa ka familiar verse kanatong tanan. Diin kita kada nasayod na ani mga kaigsunan, pero pasagdi lang nga atong tun-an pagbalik tungod kay mao importante kini sa matag usa kanato karon ilabi na sa panahon sa pandemic. So ang atong isgutan karon mga kaigsunan kining gitawag answers to all destiny. Ang tubag sa tanang mga padulngan sa atong kinabuhi. Sa atong kinabuhi makaigsunan nakapangutana na bata sa atong kagalingon nga kung kita kuhaon sa Ginoo ang atong kinabuhi asa ta paingon. Nakapangutana ba kag asa paingon ang atong kinabuhi or concerned ba kita sa atong padulngan sa matag usa kanatong tanan. Ingon nga kita mga tawo makaigsunan angay natong mahibaluan ang atong padulngan sa atong kinabuhi. Tungod kay daghang mga tawo karon nga wa gyud masayod asa sila padulong unsay ilang padulngan. Pero karon sa atong kinabuhi o sa atong pagatun-an mga kaigsunan atong hibaluan ang padulngan sa matag usa kanatong tanan. Tungod kay daghang mga tawo di kasiguro sa ilang adtuan. Pero karon ang Bible o ang pulong sa Ginoo maghatag kanatong kasiguruhan sa atong pangapangutana sa atong kinabuhi. So karon maingon diri sa atong pagatun-an mga kaigsunan atong tulan ang tubag ni Kristo ngadto sa tanang mga angay natong padulngan sa atong kinabuhi. Mingon si Kristo diri sa John 14 verse 1 mga kaigsunan, og mingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol salig kamo sa Dios og salig usab kanako. Sa balay sa kong amahan adunay daghang mga lawak og moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod dili ko unta kamo sultihan niini. Og kun atuan na ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atuwa usab kamo. Nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. So si Filipe makaigsunan miingon, si Tomas, apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa-unsaon manamo pagtultol sa dalan. So kining atong gibasa makaigsunan ko kang Kristo, usa ka pulong sa Ginoo nga naghatag kanatong assurance na aduna tay padulngan makaigsunan kay miingon ang atong Ginoo nga sa atong kinabuhi ayaw kamo kaguol, ayaw kamo kabalakas, salig kamo sa Ginoo. Tungod kay sa balay sa kong amana adunay daghang mga lawak. Og moadto siya dito aron andaman kitag mga lawak og human og andam niya makaigsunan, mobalik siya aron kita kwaon niya. So kini assurance makaigsunan nga aduna gutay padulngan. Ang problema lang nato unsaon nato pag-adto dito sa giandam sa Ginoo sa matag usa kanato nga mao kini ang dapit nga angay natong padulngan sa atong kinabuhi. So karon ang atong Ginoo nahimo siyang pamaagi sa atong kinabuhi. Kining gitawag diri og si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Ang buti pasabot ani mga kaigsunon ko kang Kristo nga kung atong tanawon tubag ni siya answers to all destiny kanatong tanan. Munang mingon ang atong Ginoo I am. Sa ato pa si Kristo lamang mga kaigsunan og nining dapita kanang the word I am mga kaigsunan. This is the another I am saying whereby Jesus claims to be God. Na sa ato pa mga kaigsunan pag-ingon I am, laing statements I am mga kaigsunan nga nag-ingon og nag-ingon ang atong Ginoo og nag-angkon nga siya ang atong buhi nga Dios mga kaigsunan. Ingon nga ang Dios dito sa Exodus chapter 3 verse 14 nga mingon dito ang atong Ginoo og ang atong Dios I am who I am. Pag-abot ni Kristo, mingon siya, I am, mga kaigsunan. Sa to pa, ang atong dalan, ang atong kamaturan, ang atong katubagan sa atong destiny, way lain kundili ang atong buhi
kinabuhi nga Dios mga kaigsunan. So pag ingon ni Kristo I am, naambot niya pasabot ang igsoon, si Kristo ang atong katubagan sa atong mga destinasyon sa tagsa-tagsa nato. Nga mga kaigsunan, kinsa ba si Jesus? Tumingon ta nga si Jesus Christ, maingon nga siya ang Dios nga may tubag nato mga kaigsunan. Na unsa may naa sa pagka-Dios ni Kristo. Maingon diri mga kaigsunan, I am the way. The way to God mga kaigsunan, ang dalan paingon sa Dios nga labing gamhanan. So pag ingon ni Kristo, I am the way to God mga kaigsunan. So muna giingon niya, I am the way. Means to God. Nasa ato pa, siya ang atong dalan paingon sa Ginoo. At alam nyo mga kaigsunan ko kang Kristo, Jesus is not one way among many, but the way. Si Jesus dili sa mayon ta dili ta makaingon igsoon nga usa siya sa mga dalan. Nining kalibutan na kundili maingon igsoon but the way, siya ang dalan paingon sa Dios nga labing gamhanan. Muna mingon bitaw diri sa Acts chapter 4 verse 12 mga kaigsunan, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala ni laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Nga naman makaigsunan, sa pagkatinuod, maingon man siya, Jesus is not one way among many, but the way, mga kaigsunan. Sa ato pa, kung wala ang atong Diyos, wala tay dalan sa atong kinabuhi, mga kaigsunan, paingon sa atong destinasyon, nga mao ang giandam sa Ginoo para kanatong tanan. So niya pag-ingon kaigsunan la statement, Jesus is the one way to the Father. Siya lang ang nag-inusara nga dalan paingon sa langit ng Amahan, mga kaigsunan. Wala na ilain, kundili ang atong Ginoong Kristo. Napagingon direksyon, the only way to God. Siya lang ang bugtong matuod nga dalan paingon ngadto sa Dios nga labing gamhanan. Without Jesus Christ, wala tay dalan paingon sa Ginoo makaigsunan. Munang mingon gani ang atong Ginoo. Sa pagpangita ninyo sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga gangaan, kay sigpit ang dalan paingon sa gingharian sa Dios makaigsunan, samtang ang dalan paingon sa kalaglagan, baling lapara og daghan ang misubay. Munang mingon sa Matthew chapter 7 verse 14 makaigsunan, apan masigpit ang gangaan og malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon og jutay ra ang nakakaplag niini. So makaigsunan mo nang mingon si Jesus Christ, the only way to God. Siya lagud ang dalan makaigsunan. Og ingnon ko ikaw makaigsunan, tinuod ang ingon sa Bible, sigpit ang dalan, kabalo mo ngano makaigsunan tungod kay daghang mga tao nagdumili pagduol sa Ginoo, nagdumili pagdawat kang Kristo, nagdumili sa iyang kinabuhi pagdawat sa atong Ginoong Kristo. Pero kung ingnon ko ikaw makaigsunan, kung imong pasudlon ang atong Ginoo sa atong kinabuhi igsoon ingnon ko ikaw, dili lisod o dili sigpit ang dalan paingon sa gingharian sa atong Ginoo. Munang mingon pag-usap sa John chapter 10 verse 7, busa mingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo ang pultahan sa ako ang pultahan sa mga karnero. Sa ato pa makaigsunan, siya ang pultahan. Muna nga, kita mo agi gayud ta sa Ginoo. Di ta pwedeng manglaktod makaigsunan. Ang atong dalan paingon sa Dios, ang atong dalan paingon sa langit igsuon, way lain ang atong Ginoong Hesukristo. Muna mingon siya, I am the way to God, mga kaigsunan mga Kristo. So mingon dire, the way to the holiest. Sa ato pa siya ang dalan paingon sa pinakabalaang dapit nga giandam sa Ginoo kanatong tanan. Asa nato makita ni makaigsunan sa Hebrew chapter 10 verse 19. Busa mga igsuon, may hingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Kristo. Sa ato pa makaigsunan siya ang dalan ngadto sa pinakabalaang dapit diin ato ang maglingkod ang atong Dios nga Amahan mga kaigsunan. Og naapay bag-o makaigsunan, the new and living way mga kaigsunan. Siya ang bag-o og ang buhing dalan nga atong pagasubayon sa matag usa kanatong tanan. Muna makaigsunan sa gingon sa Hebrew chapter 10 verse 20. Gibuksan niya alang kanato ang usa ka bagong agianan, usa ka buhing agianan lahos sa tabil nga sa ato pa pinaagis iyang kaugalingong dugo. Sa ato pa makaigsunan, unsay gibuhat ni Kristo, giablihan ang bag-o ug buhing agianan ngadto sa pinakabalaang dapit mga kaigsunan. So inaani ang atong Ginoo makaigsunan sa atong kinabuhi. Iyang gi-introduce ang atong sa atong kinabuhi nga siya ra gyud ang dalan para sa atong kinabuhi makaigsunan, wa tay laing desisyon kundi pilion nato ang atong Ginoo para kitang tanan makasulod sa gingharian sa Dios. Walay tawo nga di gusto mo atog langit, walay tawo nga gusto mo atog impierno. Tanan mo atog langit igsoon. Ang problema unsaon nato pag-adto sa langit kung wala ang atong Ginoo. Munang mingon ang atong Ginoo, I am the way. Siya ang dalan igsoon. So munang isubay sa dalan ang atong kinabuhi kay kung wala ang atong Dios, wala gitay maarang mahimo. So di lamang makaigsunan kundi ang ingon pa sa Bible
Bible, maingon siya, I am the way, the truth. Siya pod ang kamatuoran. So kining kamatuoran igsuon, the key emphasize in this gospel. Ang gingon igsuon, kining klasiyag kamatuoran nag-emphasize ni siya sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo. Nganong makaingon man tanay igsuon na sa Bible in John chapter 1 verse 14. Maingon nito mga igsuon, og ang pulong na himong tawo og mipuyo uban kanamo, puno sa grasya o kamatuoran. O sa gingon diri, puno sa grasya. Ang pulong na himong tawo og nipuyo uban kanato mga kaigsunan. O ang atong Ginoo, puno sa grasya o kamatuoran. So, ang pulong sa Ginoo na tawo, sa ato pa mga kaigsunan, kining ditawag nga kamatuoran, emphasize in this gospel. Kining Biblia mga kaigsunan, kining pulong sa Ginoo. Unya ka mga kaigsunan, ang gingon po sa Bible, Jesus as the truth fulfills the teaching of the Old Testament. Siya pod ang kamatuoran nga nag-fulfill ug nagtuman sa tanang gitudlo sa daang kasabutan mga kaigsunan. Unya gingon diri, unya iya pong gi-reveal ang tinuod o ang bugtong matuod nga Dios mga kaigsunan. Unsa gingon sa John chapter 8 verse 40, ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamaturan nga akong nadungog gikan sa Dios. Muna mga kaigsunan, siya nag-reveal sa atong buhi nga Dios. Sa ato pa kun imong tan-awon mga kaigsunan, kun wala ang atong Ginoo, di gyud ta kaila kun kinsa ang atong Ginoong Hesus o kinsa ang atong bugtong matuod nga Dios. Pero sa pag-ani ni Kristo mga kaigsunan, siya nagpaila sa atong Diyos nga labing gamhanan. Nganuman makaigsuonan, lisod kaayo ang kinabuhi sa tao kung dili ta kaila og Dios. Muna ang atong Ginoo, Hesus Kristo, nag-introduce siya, iyang gi-reveal ang pagka-Dios sa iyang amahan mga kaigsuonan. Unya man natingala bitaw si Jesus, mingon siya, ang gibuhat lamang niya maong pagsulti kanato sa kamatuoran nga nadungog gikan sa atong buhi nga Dios. Pero ang mga tao sa unang panahon nagtinguha pagpatay ngadto kang Hesus. Now makaigsunan sa atong kinabuhi karon. Muna akong giingon makaigsunan lisod kining di ta kaila kun kinsa ang atong Ginoo sa atong kinabuhi. Munang gi-reveal sa Ginoo o gi-reveal ni Jesus Christ pinaagis kamatuoran ang atong buhi nga Dios makaigsunan. Munang numdum ko sa book of Acts chapter 17 verse 23 and 24 mga kaigsunan nga nag-ingon nga ang mga tao sa unang panahon nagsimba lang sa Dios nga wala mailhi. Munang miingon dito si Pablo, kanang Dios nga wala ninyo mailhi, muna ang Dios nga nagbuhat sa langit og sa yuta. Muna dres atong kapanahunan makaigsunan, ang atong Ginoong Kristo o ang atong ang pulong sa Ginoo nagpadayag sa bugtong matuod nga sa Dios. Muna makaigsunan maingon ta nga kung kita may kinabuhing dayon kabalo mo makaigsunan, kung ikaw ug ako may kinabuhing dayon, ang buti pasabot ana nga ikaw ug ako nakaila sa bugtong matuod nga Dios o kang Hesukristo nga iyang pinadala sumala pa sa John chapter 17 verse 3. Muna nga atong Ginoo mingon siya, I am the truth. I am the truth. Walam siya nga I am the way, siya ang kamatuoran. Unya ang kamatuoran son, muna siya nag-fulfill sa tanang mga pulong sa Ginoo in the Old Testament og nag-reveal sa bugtong matuod nga Dios. Muna gingon sa Bible gani makaigsunan ba? Sa John chapter 1 verse 17, ang balaod gihatag ngadto kang Moses, pero ang pulong sa Dios og ang grasya sa Dios makaigsunan ang nagdala way lain kundi ang atong Ginoong Kristo. Siya ang nagdala sa grasya og kamatuoran. So kung imo tan-awon makaigsunan og Dios kamatuoran, gipadayag po niya ang atong Dios nga labing gamhanan. So naapay lain niyang statement makaigsunan, He is the truth of God that set us free makaigsunan. Siya ang kamatuoran sa Dios nga naghatag kanato og kagawasan. Munang bingon bitaw sa Bible, kung kita masayod sa kamatuoran, kining kamatuoran maghatag kanato og kagawasan. So makaigsunan sa atong kinabuhi daghang nakagapos kanato. Una ang atong kahadlok, ang atong kabalakas, atong kinabuhi, unsa na ang kahimtang sa atong kinabuhi, asa paingon ang atong kinabuhi. Pero ingnon kay ka makaigsunan, siya ang kamatuoran sa Dios nga naghatag kanato kagawasan. Pero ang tawo gani makaigsunan nga wala masayod kung unsa ang kamatuoran, makaigsunan gapos siya sa iyang kagalingon, ilabi na sa atong mga kasalanan. Munang miingon ang atong Ginoo, kinahanglang masayod ka kung unsa ang kamatuoran, kay ang kamatuoran maghatag og kagawasan. So tugutan nato igsuon nga dili ta mahimong kanang gitawag nga ignorante about the truth mga kaigsunan. Kinahanglang masayod ta sa kamatuoran nga wilain kundi ang atong Ginoong Kristo. O nagingon diri mga kaigsunan, He is the teacher and the source of truth. Ang atong Ginoo mo'y tinubdan
o magtutudlo sa tanang kamatuoran. Muna mga kaigsunan sa New Testament, ang atong Ginoo padayong nagatudlo sa iyang igtuludlo sa iyang mga apostoles. Nagtudlo gid siya kung unsa ang kamatuoran mga kaigsunan. Then di lamang na mga kaigsunan, miingon pag yun ang atong Ginoo, atong balikan pagbasa ang pulong sa Dios. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ikatulo, siya ang kinabuhi. He is the way, the truth, and the life, mga kaigsunan. So miingon dire, life is Christ's gift. Ang kinabuhi gasa ni Kristo. Pero ingnon ko ikaw mag-ison, and He in fact is the life. Siya ang kinabuhi, mga kaigsunan. So, gingon din mga kaigsunan ng Kristo sa John chapter 10 verse 28, naghatag siya kinabuhing dayon kanatong tanan o wala na'y makaagaw kanatong tanan. May pa din mga kaigsunan, Jesus alone is the life who fulfills the Old Testament promises of life from God, mga kaigsunan. Si Jesus Christ lamang ang ang kinabuhi o nag-fulfill o nagtuman sa saad sa Ginoo nga mao ang kinabuhing dayon. Munang giingon sa Bible in John 11:25, ang tanang nagtuo bisan tuod mamatay mabuhi ug ang tanang buhi nga nagtuo kang Kristo di na gyud mamatay. So munay saad sa Ginoo makaigsunan. So si Jesus Christ is able to give us eternal life to all those who believes in Him. Munang naa sa John chapter 3 verse 16, ang tanang mituo kang Kristo may kinabuhing walay katapusan. Dili siya malaglag kundi may kinabuhing dayon. Og naa pa dito igsoon, last ako share kaninyo, no one comes to the Father except through me. Manamingon no one comes to the Father except through me. Nasa ato pa, walay makaato sa amahan, gawas kun siya ay moagi kang Kristo. So makaisunan inani ang atong pamalandungan, unsa kadako ang imong panginahanglan kang Kristo. Kung nagtanaw kas imong padulngan, wa kay laing pangitaon pa, wa kay laing duulan, wa kay laing dawaton, kundili ang atong Ginoong Hesukristo. So makaigsuonan ingnon ko ikaw, kung si Jesus Christ niya sa atong kinabuhi, igsuon, wala ka nang hahanap-hanapin pa. Naka sa tamang daan, naka sa katotohanan, at naaka sa buhay na walang hanggan. Mag-ampo ta mga kaigsunan. O Dios nga labing gamhanan, panalangini si bisan kinsa ang manimati sa imong mga pulong. Among gipasalamat ang Ginoo nga kini mong pulong magaluwas sa tanang mga tawo nga manimati niini, o akong giampo Ginoo, daghan pang mga tawo makaila kanimo, daghan pang mga tawo makadawat kanimo Ginoo. Panalangin o Dios ang tibuok katawhan, tagay kami o ihatag kanamo ang dugang panalangin o luwasa kami ni nga mong kahimtang karon sa pandemic. Salamat Ginoo, dalaygon ka ni kahaponon sa kabuntagon sa ngalan ni Kristo ka among Ginoo mangluluwas. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Sa tibuok kong kasing-kasing, pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Sa tibuok kong kasing-kasing, pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Tungod kanimo mag-aawit ako, tungod kanimo
Mag-aawit ako, o Ginoo, sa